Yo, mayang hapon sa tanan, ako day si Rap. Tawagan lang on yung Rap. So, na ako i-share sa inyo about sa akong buhok. Kung pingkoy. Ha, joke lang. Pero na ako i-share sa inyo about sa akong pag-hack sa wifi sa silingan. Tutuki lang na ninyo. Na ako sa akong kwarto karon. Atong sugdan na ato ang saon pag-hack sa wifi sa silingan. So, mahulam ta og isa ka cellphone or any gadget para lang makasulod sa ilahang internet connection. So, atangin ninyo. Nako, ana, automatic na dayon nga naa. Mo din akong anak. So, ato i-click ang settings. Then, kaning di kita mag-connect sa Gwapo kay makakonect. So, i-click na to ni. Ayun, ato i-type sa password. So, ano siya? So, tuon. Wala lagi. Ay, incorrect. Sorry. Again. Kana. So, naka. So, kita ni mo na. Na-connect na siya. Kita na mo. Gyud sa na ako pag-connect sa wifi sa silingan. Mo tong gihack na ako siya. Pero dili na ako siya masabang password kay confidential kaayo. So, mo ka to tanan. Salamat.